Sa pagselebrar sa 2025 National Women's Month, gipalig-on sa Bureau of Fire Protection, Siquijor, ang ilang panlimbasog sa pagpasiugda sa kababaihan, pagkapatas ug inklusibidad. Ubos sa maayong pagpangulo ni Fire Chief Superintendent Roy Roderick P. Agoto, DSC Regional Director sa BFP R7, ug pinaagi sa aktibong suporta ni Fire Inspector Roderick S. Hamarolen, caretaker o PFM, Acting Municipal Fire Marshal sa Siquijor. Mibarog ang BFP Siquijor isip usa ka aktibong partisipante sa maong kalihukan. Ang maong programa nagsugod sa parade gikan sa Siquijor Boulevard padulong ngadto sa dugukanan sa Kapitolyo, Siquijor, diin pormal kini nga gisugdan. Kini gipahingusgan nga mahitabo pinaagi sa Provincial Government of Siquijor nga gitambungan sa mga kababayen-an gikan sa nagkalain-laing sektor sa ahensya sa tibuok probensya. Ang tema sa selebrasyon, babae sa lahat ng sektor. Aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Nagpasiugda sa papel sa kababaihan sa nagkalain-laing sektor ug ang ilang kontribusyon sa kalambuan sa komunidad. Usa sa nagunang punto sa maong kalihukan, mao ang aktibong partisipasyon sa mga babaeng bombero sa BFP nga nagpakita sa ilang lindog nga suporta alang sa gender equality, empowerment og inklusibidad sa sektor sa seguridad og serbisyong publiko. Sa padayon nga pagselebrar, ang BFP Siquijor kasamtangang nagabuhat alang sa pagluso sa ilang misyon ug sa paghimo sa mas inklusibong palibot alang sa kababaihan aron mapakita ang ilang bililhong papel sa pagtukod sa usa ka lig-on ug mauswagon nga nasod samtang nag-alagad alang sa paglikay sa sunog ug pagresponde sa posibleng emerhensiya. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Albert B. Candidisimo Jr.